Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Ikanay na basta tay. Sakay na mama ana. Uyi na mama. Ha? Manlaag na taog tatay. Tatay, mama na. Mama na. Tatay, hunong na bas. Mama na, uy. Mama, ako na, mama. Mama! Ali, tatay! Yabang na ta! Ato tagbuon, mama! Dali! Hinay lang eh. Ataka naman ka pangkuyod eh. Mama! Mama! Ay... Di, Kuya Dave. Oh. Bisa, Dainina. Ay... Di si mama! Ay... Di si mama! Ilan? Ayaw na lagi paghilak. Oo, bago pa ng bata nga naghilak mo na. Gadok ka? Kadugay pa sa ninyong na mauli, oy. Ayun mas Amy. Wanay. Walang amihilak. Mama! Ang lang ayaw gilak. Ay, pagkira kagabiin ng dako, madunggan tag abat. Mama, yuya! Oo, lagi, mama lagi ni mo. Bernis pa man ron lang ga. Tingnan ni ugma pa na mauli. Napaabutan na lang ugma, ha? Hilom na. Ipagsigigilak kung kusog ka, ayaw kay madunggan kas abat. Kanon si ako! Oh, kano ka sama? Sige na. Pahiran tara luha ninday, be. Langga man ikaw, oy. Usik naman nis luha, oy. Buabot ito ang inahan ni mo, ugma. Ibo pa yung hilak-hilakan. Ugma na, uy. Mama? O, lagi. Ugma naman na sa mama ni mo uli. Sige na, tugla lang nga. Kay duka na kaikusan. Nagsige ka magpunan. Ikaw, sige na kay kapanghuyab. Iso na batas inyong kwarto, Deb. O, Nay. Langka, ali na. Ako, kus. Oh. Ang kabaw, nagpakugos. Dali. Ugma na, uy. Mama, tatay, no. Oh. Ugma, uy. Mama, no. Ay, taon besan. Excited na kaayo ko, babe. Di pa lang dugay, milupad ng atong isakyan niya ang plano, babe. Sleep. We still have almost 4 hours to rest. Dili ko makatug. Excited kayo ko. First time? First time mo lang. No wonder. Nga ignorante ka. Ikaw pa. Grabe ka. What about kun? Dadun ako ni mo kanunay sa laing nasod. Sa mga lain-lain nasod imong atuan. Para ba dili na ko ni mo ingnon nga ignorante. Sure. Why not? Asa ni mo gusto? Shh! Shut up. Or ilinayti ka. Nga akong kauban. Sorry na, good. Happy lang ko. Okay, sige na. Katog na diha kung ganahan ka. Basta kay ako, mutanaw pa ko diri sa may bintana sa aeroplano. Makita pa daghang mga suka sa ubos, oh. Kanindot. Oh my gosh. Aray, hala. Kalawin sa ko. Lain ako dunggan, babe. Mura lagi itong nasiyok. Sleep. Panat ka raon yan. Pressure ka na. Sleep. Why?
Nay, ikaw na'y bahala ni Ilin, ha? Mo trabaho sa ako. Ipahuman ra ba og dali sa tag-iya ang iyang gipahimo nga kabinet sa ilang kwarto? Nay, ato na ko, ha? Si Ilin, unya. Na ako na bahala, ini bata. Sayo ka na pa uban ninis daplin sa kasada kay maghuwat sa inahan. Ako muabot, walang hosmagil untas ato. Pasag din na lang. Dali ulasap na ako ang akong gibuhat aron nga sayo ra ko nga mauli. Ako lang to tiwaso, Nay. Sige, Nay, aris ako, Nay. Dailin, ato na si tatay. Papay, tatay! Bye-bye. Unsawag ka. Wa pa kakapuya din lingkod-lingkod sa dapis karsada. Nasigo na nato ang tanang abog sa mga ginsakyanan din eh. Mas una kapag gani may gawasin ni kaysa imong amahan. Sabay na lang huwat ni mama ni mo na. Ay, huwat yan ko din niyo ya. Ay pastila ni mo bata ka. Ani lang laki ko. Ilin! Manok! Unsay manok mo oy. Mas buboy mo na. Tawgon man na siyag manok ang mumi ko kay mura ko manok iya buhok yu ya. Unsa? Ay pastilan. Duwat na na! Nakudagan Jolin! Awaw! Na! Dagan kayo no! Inik-abot na lang ako mama payit put ko dagkan anak Julin o. Ako dagan ko na! Daan na! Dagan na! Duwat na! Maya mong ko. Julin. Di ano mo eh! Takot-takot lang na! Ato tila nunoy! Ay di ko oy. Huwat ko ako mama di oy. Payag yan din eh! Ay, di ko oy. Di asad ni mo eh! Pala kay! Si puno na kada! Pala ka diya eh! Pala ka diya! Liwat kay mo mama si punon! Di lang kaulion ni mo mama eh! Pala kay! Imong mama manok liwat ni mo. Elin, dili ana ha. Ingon man siya ako tipunon mama. Di ako uyon ako mama yuya. Elin. Uye baya mama yuya no. Uye baya no. Niya lagi ko sa hotel sa Hong Kong. Babe. Babe, asa ta malaag? Ganahan ko po ito sa ilahang market din eh. Ganahan ko nga mo experience sa mga na-experience sa uwan. Para sa nang ipakita sa bang mga vloggers pa. Babe, dad ako dito, please. Babe, bago lang tang naabot. Can we just rest for a while? Then laag later? Ay. Okay. Pero babe, gusto ko makasuway og sakay sa train ha. Kana train nila din Unya mga data sa Disneyland. Ay, ganahan ko mo sakay sa ilahang rides. Then mga data sa ilahang Ocean Park din Then sa tanan nila mga nindot ka mga laagan din Sa gabi na ta mag night market. Naman na sila, di ba? Di ba? Dili mo mahimong laagan ang tanan nilang mga laaganan din eh. In just a day or two. Ay, unya, saan man na? Oh, may mo ka mo balik din eh next time. Really? If you like. Mabalikon ko ni mo? Yes, if you like. I love you na, Josh. Really? Thank you. Thank you ni ining tanan. Told you. Dili ka magmahay uban ako. Matilawan mo ang tanan nga wa nimo matilawi. Sukad pa kaniya to. And so, thank you. Buhatan sab na ko ang tanan nga. Dili ka magmahan ining tanan nimong gibuhat para nako, babe. I will be a good girlfriend to you. So, tell me. Usay ko buhaton aron mas mamaayo pa ko sa imuhang mga mata? Just be good. And be submissive. Good? Samani? Yeah. Absolutely yes. Oh, can I? Oh, you're getting better. Oh, It's called return of investment. Oh. oh. Sa gina ko nahuman ang akong gihimong aparador ni Ma'am Conching. Wala kong hunong sa panito. Mikaon ra ko ditong samtang nagtrabaho.
Ano lang ni? May mabawon sa aming kwarta sa among pagpanglahag ni Amy o ni Dailin. Ug managin may makalaag. Human manimba. Kay mag alas 4 naman. Magsugba-sugba lang mining isda sa gawas aron nga mas lingaw. Unya, mag-istorya-istorya. Taod-taod namin wa makahimon ini ni Amy. Doon lang ako sa amo. Da Amy? Wa maabot. Unsa nay? Wa? Uy, gani kus bata ganina nagpaabot. Nakatuog lang ang taon nga akong gikugos ug giuli din eh. Wa mauli si Amy? Nga naman. Siya rin ka makatubag na yung pangutana, Dib. Si Inday. Mag-am-am ka sa doon niya, ining bata, inig mata. Kadaganan ako og napalit para sa kong kaugalingon. Oh gosh, maglisan akong bitbit sa uban. Si George Manggod, gibiyaan ako niya dinhi. Ako na ko'y bahala sa tanan kung asa ko paingon. Libuton ko na ako kinindapita. Og makita na nako ang daghan kay mga nindot kapalito nun. Og tuod man, tinuod ang iyang gisulti. Oh my gosh. Kung mahimo pa lang ang paliton ako ang tanan na ako makita niya nindot. Ako na ka nagibuhat. O daghan og nindot dinhi. Uy. Munyeka. Hala ka nindot na mga munyeka. Ganahan kay kay si Elaine anak ba? Si Elaine. Ang ako anak. Nagasaad ko niya nga ilaag na ko siya karon. Pero niya ako sa layo og nag-shopping ako ng usa. Namalit sa tanan akong ganahan o sorry anak. Pero dugay na kaya na ako ning gipangandoy. Kini ang kinabuhi nga dugay na akong gustong maangkon. O nga pasaylo ako ninyo. Kalimtan ko una nga usa ko kainahan. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!